Duha ka malasakit center beneficiaries ang atong mapaminaw karong hapon gikan sa Visayas ug Mindanao ug usa niini COVID-19 survivor. Unsa ang atong maybaw-an karon? Dayon ang hulga sa maong virus. Alang sa Malasakit Center update, ania si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Ase Girly. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon. Karong hapuna, duha ka Malasakit Center beneficiaries ang atuang mapaminaw kabahin sa ilahang experience sa Malasakit Center. Usa niini nahimong COVID positive ug dako ang pasalamat nga adunay Malasakit Center sa Talisay City, Cebu. Si Rico Salvador, 31 years old, taga Dumlug City, Talisay City, walay nabayran sa iyahang operasyon na miabot og 34,000 pesos. Ania ang testimony ni Rico. Ko si Rico Salvador, 31 years old, nagpuyo sa Dumlog, Talisay City. Ioperahan ko og appendix ni adtong July 27, 2021 sa Talisay District Hospital, Talisay City. Naay nakasulti nako naay Malasakit Center dito ug tinuod gyud wala kay mabayaran bisag piso. Akong bill 34,000. Nagpasalamat kay ko sa atong presidente Rodrigo Duterte ug Senator Bongo sa pagtukod nila og mga Malasakit Center. Ang atuang second Malasakit Center beneficiary gikan sa General Santos City, si Jocelyn Baring, 49 years old. Kapin sa tunga sa milyon ang hospital bill nga bag-o lang nakagawas nga wala gyud nabayran. Ato ang paminawon ang interview ni OPAV Information Officer Herty Lopez kan Jocelyn. August 4 ko na-admit. Discharge ko August 19. Bago lang, ni anong na-admit man ka? Sa swab test na ako is positive ko, then nauna akong manghod. Wala sa dalang hospital, may puno ang hospital, namatay akong manghod. July 31 siya namatay. Then ako, start ko og lagnat, pero nagalubog na siya. Start ko lagnat. Then, naobserbaran na ako, ragi na ako kaginhawa pagka 3. Nangita may oxygen. So, nakaprovide na may oxygen, nakarenta may oxygen. Pagka 4, di na gud makaya, pero namatay akong mga July 31 siya namatay. Ako kay, di na gud makaya, kay wala nga ako oxygen sa lawas, is gamay, baba na ba? Pag-admit, naglagom naman ko. Dito na ko nadala pagka alas 2 sa August 4, alas 2 sa kuan idala ko kay maayo kay nakabakante. Ang kuan, George Rita. Siguro kung wala bakante, mapadulong siguro ko. Either mamatay or ma-private. So ma'am, kaning span nimo kay kuan sa COVID to nimo nga kanang first time to nimo nga na-admit ka for COVID, ma'am? Oo, first time. Iba ang na-feel lang ko, iba ang normal nga trangkaso, dili normal. Kay ano man, actually dili man ko ubuhon nga kanang dugay jud. Primero lagnat, on and off, then body pain. Tapos start ubo. One day, pagkaugma, lison ako ginhawa. 4 days yun. Oo na, 4 days. Unya, kaning, so, katong 15 days ma'am, pila man imuhang bill nga sa hospital? 514.33,000. Unya, ma'am, naa ba kayo nabayaran, ma'am? Excess unta ko og 199.99 padulong round of 200 excess unta ko. Nya naman ko ang bayaw nag-process na makuha ko low income ay magkuha siya low income sa barangay forward sa Malasakit para masero-zero daw kuno ko. Kay kulbaan ko sir as ko mangitag 100 ka pin sir oy. Pasalamat jud kay ko sir ba kay. Oo. First time jud sir karon pa jud ko naka gani ko sir kung siguro kung na-admit pud ako ang igsuon
tong namatay sa 500 00 man di ay. Siguro nahadlok mo tong isang kwarta ko, way kwarta pigado. Mo siguro to. Sir? Dako kaayo og tabang ang malasakit center, especially karon nga kanang pandemic. Karon na jud na mo na feel ang kwan sir, ang kanang dili gud ay hadlok nga hospital kag public kay naaman day malasakit mag-ano sa imuha mo shoulder sa payments. Karon nagmamagad yung ginakuan ako sa mga silingan nga mas kanang kwan ba ang malasakit dili gid ay kapasagdan. Kay wala po na pag-process sir. Isa lang pangiwalang kag low income process. Okay na dayon, wala na daghag kuti-kuti ba? Aos daghan jud kay salamat sa Tatay Digong og Senator Bongo, daghan jud kay salamat kay daghan jud kay nimo natabangan sa Malasakit Center. Salamat kayo sa imong oras. Okay sir, wala problema. Thank you. Sige, bye-bye. Maukadto ang testimony ni Jocelyn diin nagpamatuod nga anaay mga pampubliko nga mga hospital nga dako ug tabang ilabi na karon nga pandemya. Ato usab na paminaw kung unsa ka effective ang Malasakit Center hilabi na karon nga daghan ang nagkinahanglan og atensyong pang-medikal. Alang sa atoang followers ug listeners, always wear your mask, especially kung mugawa sa atong panimalay aron protektado kita sa COVID-19. As of today, total of 137 ka Malasakit Centers nationwide, 75 sa Luzon, 27 sa Visayas, ug 35 sa Mindanao. That's it for Malasakit Center update for this week. See you again next time. Gikan diri sa Kabisayan, kini ang inyong Assistant Secretary Curly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!